na Fixing sa Biblia. ayaw sa buong Paminaw sa. ingon ko sobrang katoliko wala manudlo Wala. so wala na gyud manudlo anong wingon mo ka Ay, manakain yung wala. Di mo manudlo. Ano ko? I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. Mga kalakbay, Katoliko, mayong adlaw kanatong tanan. Kitang mga Katoliko, dapat kabalugid tang mo depensa sa atong pagtuong Katoliko. Kay mao man ni atong duty, mao man ni atong trabaho gyud isip binunyagan sa Katoliko. Mao nang samtang nagukay ko sa akong Facebook karon, nakakita kog video sa usa ka babae nga Katoliko nga nidepensa sa iyang pagtuong Katoliko in public. In public ha. So dapat ingon anit ang Katoliko. I don't know kung kinsa ni ngalan na niya. I don't know kung asa ni nahitabo. Basta nakitaan lang yun ako ni Facebook. Saludo po ko sa inyo. Sa mga ingon ani nga mga Katoliko. Tan-aw na to ang video. og Diyos. Pero dili sa mong panudlo, wa jud mi nag-ingon sa among dili sa katikisen nga nag-ingon nga ang Katoliko nagsimba og debulto or larawan. Wala jud kay mabasa nga ring. So ayaw pag-accuse sa kami mga Katolik. Wala, mo gani ang ingon ko nga wala gingon nga ring. May mabasa di mo nga ring nga the Catholic Church worship statues. Wala jud kay mabasa. Pero usam na siya, usam na siya. Libro ha. Sa the Catholic Church. Wala na ay So, katekism. ang teaching sa simbahan. So, meaning ana, Fixing sa Biblia. ayaw sa buong Paminaw sa. ingon ko sobrang katoliko wala manudlo Wala. so wala na gyud manudlo anong wingon mo ka Ay, manakain yung wala. Di mo manudlo. Ano ko? Aritas Biblia. Ayaw ba ako sa vlog? Biblia ba? Aritas Biblia. Pasukin mo ka yung rights, be. wala Invoke yung rights. Bakit na mo? We. Tubag to. Namasangil man ka nga naa pa silang libro. Sa inyo rin ang baruganan, inyong doktrina sa simbahan. Ayaw, ina na akong panudlo. Ama. Ako, sir. Una diya. Apostol Pedro, kamo nang ako sa yung ilan ninyong unang Santo Papa sa Apostol Pedro, nagdili yun sa pagsimba. Unang mas maugaw pagsimba sa Diyos. May nabasa. Ganang gitawag na Diyos. Ganang gitawag na Diyos. Dili mo na tinon. Sino mo na nagtaktak. Sama na mo. Dili na nakalakaw ni Diyos. Gitawag na Diyos. Oh, di ba? Grabe kayo mo dipinsa, no? Dapat ingunan natang Katoliko. Tanan ta mo dipinsa, dili kay mura lang tagbao nga paluon ang ulo mo uplok ras balayan, dili. Kay kun basihan nato ang balaod yun mismo sa atong simbahan, ang Code of the Canon Law nag-ingon sa pahina 87 number 229 mauni ang nakabutang sa atong Code of the Canon Law. Lay person are bound by obligation and possess the right to acquire knowledge of Christian doctrine, appropriate to the capacity and condition of each in order for them to be able to live according to these doctrines, announce it themselves, defend it if necessary, and take their part in exercising the apostolate. Ug mo ni ang gihimo sa tong usa ka igsuon nga babae nga wala ko na ilhingalan. Des Plaza, gidepinsaan niya ang iyang pagtuong Katoliko, ang atong pagtuong Katoliko with regards aning isyong imahe. ana Fixing sa Biblia. ayaw sa buong Paminaw sa. ingon ko sobrang katoliko wala manudlo Wala. so wala na gyud manudlo anong wingon mo ka Ay, manakain yung wala. Di mo manudlo. Ano ko? So ingon ana ta dapat, di ba? Si San Judas niingon siya sa Biblia, ang King James translation sa mga Protestante nga Biblia atong basahon. Judas kapitulo 1 bersikulo 3. Niingon si San Judas, mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan, nagaaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuohan nga sa magkausara ug sa dayon gitugyan ngadto sa mga balaan. Mauna nga manalipod gyud tas atong pagtuong gitugyan ngadto sa
mga balaan. Mo bitong niingon si Saint Cyril of Alexandria, dili ta karapat dapat tawgon nga Katoliko kung dili ta kabalong manalipod sa atong pagtuong Katoliko. Simple as that. As Catholic, kinahanglan tang mo dipinsa sa atong pagtuong Katoliko, ma-public man, ma-Facebook man, o bisan asa. Basta kay pagtuong Katoliko na ang hisgutan, dapat kabaluta. Mo dipinsa sa atong pagtuong Katoliko. Mao nang gimugna gyud sa atong simbahan ang mga nagkalain-laing organisasyon aron pagdipinsa sa atong pagtuong Katoliko. Mga Catholic Faith Defenders, mga CF Club, no? Catholic Faith Apostolic Movement of the Philippines, ug uban pa nga mga grupo nga nidipinsa sa pagtuong Katoliko. Ug sama aning nahitabo karon sa video, saludo po ako sa inyo. Dapat tanan tang Katoliko ingon ana. Padayon, dili ta magsinuyaay, dili ta inakturay dinhi sa atong pagtuo, maginampuay, magtinabangay alang sa paglambo sa gingharian ni Kristo nga iyang gihatag nato ang mga pagtulunan diha sa simbahan, dapat ato ning ihatag sa uban nga wa pa masayod. Maginampuay, dili magsinuyaay, magtinabangay, dili maginakturay. Mao ni ang dapat natong timanan. God bless.